Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausap pa inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan huramentado. Nadani akong atensyon sa huramentado sa pagsubli sa kasaysayan sa huramentado sa Mindanao. Tungod atong usa na to ka viewer nga nangutana, tinuod ba nga ang kalibre 45 nga pistola giimbento sa batok sa mga huramentado? Ang iyang gipasabot ang mga katiponero nga dunay mga anting-anting na ang pasangil mao or ang myth mao nga ang kalibre 45 nga pistola giimbento sa US government kay mauray makasagang sa mga huramentado. Mauray makapapuyo nila na di sila makapanigbas, di sila makapatay o mas daghan. Mao na myth. O sa pagdayon tapos sa itong sugilanon karong hapon, ato nang tubagon tinuod ba na o dili. Sa dili pa, arita sa mga huramentado. Ang huramentado, lahi siya sa mga amok. No, kanang mag-amok, mura siya way tuyo, way kahulog. Kanang mura ba lang na pagpanghasi ng iya, pero ang huramentado mas premeditated, mas dunay ritual o mas karaan nga paagi sa murag pagprotesta o pagpadayag sa ilang relihiyosong mga pagtuo. Nagkalilain ang mga rituals sa paghuramentado. Akong gitigom ang tanan nga mga sinuwat mahitungod sa mga huramentado. Ug akong i-presentar ninyo ang nagkalilain nga mga bersyon sa paghuramentado. Una, ang paghuramentado doon ay religious significance. Ang paghuramentado nagsandig sa pagtuo na kung mamatay ka alang sa imong pagtuo, sa to makapatay ka o mga Kristiyanos, ang mga Muslim nga maghuramentado malangit or maadto sa paraiso. Okay. Kita ra may ang mga Katoliko ra may magsighisgot og langit, ang Islam ang nagtuo sa Islam paraiso moy gisaad ngadto nila. Na ang diha na naglahi ang mga panaad sa paraiso, dunay ingon nga after 40 hours tuwa na ka sa paraiso, dunay sa ingon after 40 years ibayaw ka ngadto sa paraiso sa imong pagpakamatay para sa imong pagtuo, labi na kon makapatay ka o mga Kristiyanos. Doon sa imong ingon nga dunay 40 virgins, 40 ka mga birhen, mga gwapa kay mga babae, ang paabot nimo dito sa paraiso. Ug nakahulugan ka nagkalipay nga wa nay kinutuban. Mao nay religious significance sa paghuramentado nga kung maghuramentado ka, magpakamatay ka para sa imong pagtuo. Ug ang tuyo sa paghuramentado pagpatay og mga Kristiyanos kay usually mga fundamentalists di bangod tolerate og sukwahi nga mga relihiyon. Ang laing aspeto sa paghuramentado usa siya ka military tactic. Kaya ang mga Muslimo may daganan tungod sa kamoderno sa mga armas sa mga katsila. Kaya ang unang gamitan nila paghuramentado ang mga katsila, labaw na nga mas moderno ang mga armas sa mga Amerikano na mo'y lain sa target sa paghuramentado. But long before the arrival of the Spanish conquerors o sa mga American troops, diha na yung mga huramentado. Ang kasagarang target sa mga huramentado ang mga Kristiyanos. So mga Kristiyanos yun, may gitarget sa mga huramentado, sukad pa sa una. Ang ikatulong aspeto o paagi o dagway sa paghuramentado, personal ang katuyuan. Kanang naburyong na lang ka sa imong kinabuhi, nawad-an na ka o paglaom, doon na kay problema sa panagtiayon, doon na kay gibati na nga sakit, di ka gustong mahimong palasunon sa mga sakop sa imong pamilya, magpakamatay na lang ka. Upuslan mang magpakamatay ka, maghuramentado na lang ka. Aro doon ay kapuslanan ang imong kamatayon. So muna nagkalilain ng mga tinamba na laktod ka ina nga pagkasulti pero mauna ang nagkalilain nga mga dagway sa paghuramentado. Karon at
karon ari nata sa ritual sa paghuramentado. Ang labing karaan gyud nga ritual sa paghuramentado wa na mapreserbar karon. Daghan karon maghuramentado nga doon na ilang kaugalingong bag-o nga mga paagi sa ritual. Akong ihulogay ninyo ang nakalilain nga mga paagi sa ritual. Sa karaan gyud nga paghuramentado. Wa pay mga katsila, panahon sa mga katsila o panahon sa mga Amerikanhon. Kasagaran sa maghuramentado, mao ang labing maayo nga mga manggugubat. So kini dunay religious significance o military tactic pa gyud ang kapuslanan sa ilang paghuramentado. So ang labing maayong mga swordsmen sa usually mga tausog kaysa Muslim Mindanao, ang giisip nga labing maayong manggugubat mao ang mga tausog. Mao bitaw tong mahinumdum mo sa Jabida Massacre, ang gipang-recruit sa diktadurang Marcos aron mamahimong kabahin sa Jabida Massacre mao ang mga tausog. Ang tuyo unta adtong Jabida sa wa pag gimassacre ang mga manggugubat nga mga tausog nga mo atake sila sa Sabah sa Malaysia ug ilang sakmiton pagbalik sa Sabah aron mahibalik isip teritoryo sa Pilipinas. Mao to ang tuyo adtong Jabida unit nga gitrain dito sa Corregidor. Na sa dihang wa magkadimao, gi-massacre ang mga tausog ug mao toy nakapasuko pag-ais mga Muslim, mao toy mga nakapadangilag sa pagkatukod sa Moro National Liberation Front nga niresulta sa rebellion sa mga Muslim, sa politicization, sa protesta sa mga Muslim sa Mindanao. Professor pa sa University of the Philippines in Orbisuari sa ding nahitabo ang Jabida Massacre ug mao toy nakapoliticize niya na ninangup na siya og armado nga pakigbisog diha sa Mindanao. Na ang mga tausog may kasagaran nga maghuramentado kay sila man mo dunay skill, doon naman sila training sa pagkamanggugubat. So ang labing maayo mga manggugubat mo'y labing maayo nga mga huramentado. So ang desisyon sa paghuramentado usay i-designate sa kadagkuan sa tribo o sa kadagkuan sa grupo o sa sultan nga panahon na maghuramentado or individual decision na sa usa ka manggugubat. Either way, kung ikay mapilian o ikay mo desider nga maghuramentado ka, ang imong buhaton mao mananghid ka sa imong mga ginikanan. So, ang unang yung himuon mao ang pagpananghid sa imong inahan o sa imong amahan. Ang pagpananghid kuno nila maglakip sa hawksib sa ilang tiil o sa ilang kamot. So, muluhod ka, muhaw ka sa ilang tiil o kamot, nya mananghid ka na maghuramentado ko, mura kang manamilit na maghuramentado ka. Ya imo mga ginikanan, di yun mo supak. Mo pasinungog sila nimo, mo pasalamat sila nimo sa dakong sakripisyo nga imong himuon para sa pagtuo, para sa inyong kaliwatan. Human ana, makakuha na ka sa pagtugot sa imong mga ginikanan, mananghid na ang huramentado sa sultan o sa pangu sa tribo. Of course, ang sultan mo pahalipay, mo pasidungog, mo pasalamat na maghuramentado siya. Human ana, ang preparasyon na sa huramentado siya ang kaugalingon. Ang una niyang himuon, mao ang pagkaligo. Pagkaligo sa suba o pagkaligo sa nearest nga body of water. Usually suba. Diya sa sulo o sa kasilinan ng mga lugar diin mahimutang ang huramentado o diin ang iyang target. Kaya kinaman siya doon ay target nga population or target nga grupo sa mga sundao. Mukaligo siya. Ang usa ka bersyon mao, igo ra ang usa ka kaligo. Pero doon nila yung bersyon nga kilang kaunom siya maligo. Katulo siya maligo magatubang sa sidlakan, katulo siya maligo atubangan sa kasadpan. Doon na pa siya kaligo nga magtalikod, doon na siya kaligo nga magatubang. So daghan na kaayo nga mga paagi sa kaligo. But nevertheless, kailangan siya maligo. Ikahuman niya ang pagkaligo mura siya og cleansing. Mura og iyang gilimpyuhan ang iyang kaugalingon aron ma-purify ang iyang lawas ug kalag ug andam siya sa supreme sacrifice na mao paghalad siyang kinabuhi para sa pagtuo, para sa katawhan. Human ni siya mukaligo, iya nang magpaupaw na siya. So siya rasan mo imuupaw siyang kaugalingon. Iyang kuhaon tanan niyang buhok. Unya ikaupaw na niya iyang kuhaon ang tanan niyang kilay. Ug iyang kuhaon ang tanan balhibo sa iyang lawas.
So kung balhibuon siya sa iyang bukton, sa iyang tiil, kuhaon ni tanan, iyang pubic hair, iyang kuhaon tanan. Kung dili siya balhibo sa dughan, iyan ang kagisan tanan. So kilang way balhibo nga may bilin sa tibok niyang lawas. Mao na ang lain nga paagi sa lain nga ritual. Pagkahuman ana, iyang pintalan og itom ang iyang ipon. So ang iyang limpyuhan pag-ayo ang iyang ipon, ya pagkahuman kalimpyo sa iyang ipon, iyang pintalan og itom. Murag na sila murag tinta na ibutang sa basta balubos itom na ang iyang ipon. Pagkahuman ana, iyang higtan ang naglalingabahin siyang lawas. Dunay duha ka paagi sa paghigot. Ang labing karaan nga paghigot mao nga iyang higtan ang naglalingabahin sa iyang lawas. So iyang higtan sa may tiyan, iyang higtan sa iyang dughan, iyang higtan ang iyang tuhod, murag itornike ba niya? Iyang hugto niya sa paghigot. Ang iyang paa, iyang higtan. So ang purpose ana aron nga bisag asa siya maigo, kay tirahan man siya inig atake niya, pusilon man siya, bisag asa siya maigo, ma-limit ang bleeding. So di din siya maluya, di din siya mamatay. Makalahutay pa siya sa pag-atake, makapatay siya pag ug mas daghan. Muti tuyo sa paghigot niya nakalilibahin siyang lawas. So manang kasagaran sa mga huramentado sa karaang panahon, daghan kaayong higot, daghan kaayong gapos, daghan kaayong mga kining tourniquet na makitaan sa ilang patayng lawas. Pero ang lain paagi sa paghigot, yano kaayo. Ang higtan maura ang kinatao. Kay kasagaran sa huramentado laki man gyud. Higtan ang iyang kinatao. Unya, ang iyang kinatao, paparugon, pasayluas sa mga wala ni Malaysia, pag detalye lang ni sa ritual, paparugon, paghigot, unya, ang pikas nga tumoy sa pisi nga gihigot sa kinatao, ibalibo diri sa liog. So karon na gyud ang kinatao nga tuyhad. Kana tungod na sa pagtuo nga kung tuyhad ang kinatao, mas dugay nga mamatay, ug mas lig-on ang lawas, ug mas makasugakod siya sa pangatake sa mga kaaway. So mo na ang ritual sa maghuramentado. Human anang tanan, human siyang pagmanghigot, human siya iyang pagkuha sa tanang balhibo hasta siyang kilay. Actually ang kilay kuno binlan na gamay kayo nga linya, mura kuno kilay sa gamay kay natawo nga bata. Mura gamay kay badlis sa kanang bitong buwan nga mao pay pagpakita, maura kuno nay badlis nga makita. So kuan kaayo kining detalyado kaayo ang ritual, kini bang complicated kaayo, komplikado kay daghan kay kag andamon. Finally, ikahuman na anang tanan, magsinina ka og puti, magrobah nga puti, murag kapah nga puti ang imong isulob. Puti gyud, kinang lunsay gyud nga puti, limpyo gyud nga puti, dili lagom, wa ka nang kung mahimo wa pa masulob nga kapah o imong ihaklop sa imong tibok lawas. Kay ang pagtuo mao nga kung magputi ka, mas dali kang ibayaw ngadto sa paraiso. Pagkahuman ana, mobalik ka sa imong mga ginikanan, muhawak na sab ka sa ilang kamot o sa ilang tiil, ug musubli kang pananghid na andam nako nga maghuramentado. Umura kag bendisyonan sa imong mga ginikanan nga si Allah mag-uban kanimo, si Allah manalipod kanimo, si Allah magpasalamat ug mapasidungog ining imong dako nga sakripisyo. Pagkahuman ana, muadto na siya sa lugar nga diin siya maghuramentado. Pero ang kanang lugar nga iyang diin siya maghuramentado, kompleto na sa intelligence information. Doon na siya kasayuran, unsang orasang magtapok, pila ka buk diha magtapok, unsay mga armas, unsay posibleng mahitabo inig atake niya. Meantime, ang diri sa iyang kapa, sa gitaguan sa iyang puti nga kapa, ang iya ng kris. Mo ni kasagaran na sundang or kutsilyo or usahay bangkaw. Talinis kayo. O ilang taguan diri silang hawakan. So, muduol na sila dito sa lugar nga ilang target sa paghuramentado. Ya, di kabantay ang tanan kay wa man sila ang gibuhat. O di man siya magsyagit-syagit. Although na ako ipipilang magsyagit-syagit na diri pa lang sa bahay. O di madunggan sa target nga sa iyang paghuramentado. Syagit lang siya sa bahay aron lang pagpahibaw sa tanan nga di ay maghuramentado andam na og atong ipangaliya, atong ipanghinaot nga magbalampuson siya. Daghan siya mapatay siyang paghuramentado. So, inigduol na niya sa grupo nga iyang target, mukalit lang siya og bunlot sa iyang kris, sa iyang sundang o siyang bangkaw, unya, atake na siya. So, di kabantay ang grupo nga ni-atake na siya.
So unang hugna pa lang, sige na siya o panigbas. Mas daghang mapatay, mas maayo. Na eventually, kung mga sundao ang iyang atakihon, makabawas na ang mga sundao. Pusilo na siya sa mga sundao. Maigo siya, di siya muhunong. Magsige hapon siya og pagpangatake. Magsige hapon siya og panigbas. Basta ang iyang target, ang iyang tuyo, mas daghan siyang mapatay, mas maayo. So, kasagaran ko no sa mga sundao, malisang ba? Gani ay daghan na kay samad, ilan nang gipamusil, sige lang gyapon pangatake, sige lang gyapon panigbas. Parang ang uban ko no di masamdan nga mga matay eventually kay usahay ang ilang kris, ang ilang sundang butangan sila hilo aron nga mga matay gyud ang tanan nila matigbasan. So hantod nga muhagba ang pateng lawas sa Hormentado, daghan na kay siyang napatay pero daghan sa kay siyang samad. Yang di na gid madaas siyang lawas, ayha pa siya muhunong og mahagba na sa yuta. Pero di pa siya mohagba, ngita pagid siya lain paagi nga makatigbas pagid siya, makaduslak pagid siya. Mupaduol gid siya ngadto sa iya mga target. Mao nay kasagarang mahitabo sa mga Hormentado. Ikahagba na niya, hipuson ang iyang pateng lawas, unya ang mga paryente nga maniid sa panghitabo magsaulog na nga nahingpit na ang paghoromentado. Sumura og para nila nahingpit na ang supreme sacrifice. Dunay laing ibayaw ngadto sa paraiso. Ilang dako dilang garbo sa ilang pamilya na ilang anak or sa ilang paryente or ilang mga ginikanan maoy nihimo sa supreme sacrifice, mo'y isog nga naghoromentado para sa katawhan, para sa ilang pagtuo. Mao na ang paagi sa paghoromentado sa bahin sa mga Muslim. Karon arita sa kabahin sa mga Katsila. Ang mga Katsila sa una wa gyud daganan sa mga horomentado kay unsa may armas sa mga Katsila? Mo to mga Katsila sa una, di gyud mo atake sa Mindanao. Sa tibuok Pilipinas ang Mindanao wa gyud na makuha sa mga Katsila. Doon na lang pipila ka porsyon sa Mindanao nga nakuha sa mga Katsila pero dakong bahin sa Mindanao labi na ang Sulu wa gyud na makuha sa mga Katsila. Hangtod nga niabot ang 1898 napildi ang mga Katsila sa mga magusto sila magubat sa mga Amerikanhon, gipalit sa mga Amerikanhon ang Pilipinas gikas sa mga Katsila, gipahawa ang mga Katsila dinhi sa Pilipinas, nipuli ang mga Amerikanhon. So ang nahigumas mga Katsila nga sigihan siya atake sa mga horomentado, diha gugod higayon nga dunay horomentado sa Sulu every other day. So ina nakadagan ang mga horomentado. Pag abot sa mga Amerikanhon, nakugang sila sa mga horomentado, although gibrief na sila daan sa mga sundawong Katsila nga bantay-bantay mo ng mga horomentado des Mindanao, pero lahi sa mga Katsila nga nahadlok sa Mindanao, ang mga Amerikanhon atake gyud sa Mindanao. Mao to nga grabe kayo ang ilang enkwentro uban sa mga horomentado. Na nabantayan sa mga Amerikanhon nga ang ilang armas nga gigamit katong 38 kalibre nga revolver makaigo sa mga horomentado, makasamad sa mga horomentado, pero dili makapahunong sa mga horomentado. Ang momentum sa pagdasmag sa horomentado dili mahunong sa ilang kalibre 38 nga revolver. So, gihimo lang report ngadto sa mga military commanders, ang ilang rekomendasyon nagkinahanglan mas gamhanan nga mga armas aron pagpugong sa mga horomentado. Otherwise, daghan kay mamatay, daghan kay madisgrasya sa atong mga sakop, bisag ato na maigo ang horomentado, kung padayon ta mo gamit aning 38 kalibre nga revolver. Na ang US Army, doon na sila karaan na pistola. Kini ilang karaan pistola maning kalibre 45 nga pistola. So, wa pa horomentado, wa pa sila ka-engkwentro ng horomentado, wa pa sila makigubat sa mga Katsila diri sa Pilipinas. Diha na ang kalibre 45 nga pistola. Pero ang ilang report na dawat sa kasundaluhan, dili kayo maayo ang kalibre 45 nga pistola kay inigamit nila kusog kay sikad. Unya, kuan ba? Dili kayo maayog handling sa mga sundao. Moto ang mga sundao mas ganahan og 38 kalibre nga revolver. Moto ilang gihimo nga service firearm ang mga revolver. Pero tungod sa mga horomentado, nakahukom ang US Army i-revive. So, wa imbituha ang kalibre 45 nga pistola para sa mga horomentado. Diha na ang kalibre 45 nga pistola. In fact, ang unang bersyon sa kalibre 45 nga pistola gigamit 1911. So, wa pa gyud tong
Wa pag gigamit na sa duha na kagubat sa kalibutan. So dili na para sa mga huramentado ang kalibre 45 nga pistola. Gibanhaw lang sa US Army tungod sa rekomendasyon sa kasundaluhan na mas epektibo nga mapugnan ang mga huramentado kay ang kalibre 45 nga pistola inigkaigo na mahunong man. Bisan pag nagsige pa siya og atake, nagsige pa siya abante, maigo na gani siya sa kalibre 45 nga pistola, mahunong siya ang huramentado. So di na siya makasama, di na siya makatigbas og dugang, mahagba siya sa iyang nahimutangan ikaigo ganiya sa kalibre 45 nga pistola. Gawa sa kalibre 45 nga pistola, ang laing rekomendasyon sa US Army, kada unit na potensyal atakihon og huramentado, kilang dunay shotgun. Kaya ang shotgun, sama sa kalibre 45 nga pistola, ikaigo sa shotgun, hagba sab ang target. Dili na makapadayon sa sama sa kalibre 38 nga sipa siya o panigbas. So mao to ang issue sa tanang mga units nga gi-assign sa Mindanao na piligrong maigo, matarget sa mga huramentado. Ang kada sundao dunay kalibre 45 nga pistola ug kada unit assignan og usa duha ka mga shotgun. So mo to ilang sagang sa paghuramentado. Pero sa ligi ang mga military commanders na muhimo og dugang innovation. Tan-aw sa mga military commanders na sila tagpaabot kanu saan nimo atake ang mga huramentado, mapatyan gyud gihapon ta. Mangita tagpaagi usang pag-prevent sa mga huramentado. Unsa may itong mahimo aron nga wa nay maghuramentado, aron nga kun dunay magpinusilay nato ato bangay nga pinusilay do na tay daganan, dili ta makalitan nga mausikan nga mapatyan gyud ta. Usa sa mga minaldito nga mga paagi sa mga military commanders na ilang nakaplagan nga epektibo mauni. Ang mga pateng lawas sa mga huramentado di nila iuli ngadto sa mga tagtungod. Kaysa pag sinugdanan ila mang ihatag ngadto sa mga tagtungod, yung mga tagtungod magsaulog sa pag lubong sa pateng lawas nga nahingpit ang supreme sacrifice. Sukad ni ato ilang na hunaan di na to iuli ang pateng lawas. Ang ilang gihimo, ang huramentado, ilang hipuson ang pateng lawas, ilang ilubong uban sa baboy. Mag-ihaw silang baboy, ilang ilubong, ilang ipahid ang baboy, ang dugo sa baboy nga tibok lawas sa huramentado, sa di pa nila ilubong. So idungan nilang lubong sa usalang kalungag, ang pateng lawas sa huramentado ug ang pateng lawas sa baboy. Doon na pagilaing mga tungod nato sa ilang kasuko o tungod nato silang kamaldito, doon ay pipila ka mga Amerikanong sundao, ang huramentado ilang punggutan sa uo, pasaylo sa dugoon kay nga mga detalye nga atong gisgutan, academic discussion naman ni, ilang punggutan sa uo ang mga huramentado, ilang punggutan sa uo ang baboy, ang us baboy ibutang nila dito sa pateng lawas sa huramentado, yang us huramentado ilang itahi dito sa pateng lawas sa baboy. Aron lang yun ba pag bugal-bugal, pag-discourage sa ang ilang tuyo pag-discourage yun sa huramentado. But at the same time, murang ilang gibugal-bugalan ang mga Muslim. Iba mo siya nahitabo. Sukad gihimo to sa mga Amerikano na minusan ang mga naghuramentado. Nanuman, kay explanation sa mga Muslim, kilang mulikay gid sila sa mga baboy. Di gid sila mukaon og baboy, di gid sila magpaduol og baboy. The fact nga gilubong sila kuyog sa baboy, ang ilang ganti unta nga maadto silang paraiso tungod sa ilang dako kay sakripisyo sa paghuramentado, murang na-negated, nag-ipon silang lubong sa baboy. So kuyaw na hinong maimpierno sila. Amot doon na ba unsay termino sa mga Muslim sa impierno, dili sila maadto sa paraiso, masilutan hinon sila. Kay ngano nga naipon naman hinon silang baboy. Sumauto ang report sa mga military commanders, epektibo. So, mas epektibo kaysa kalibre 45 nga pistola nga ilang i-revive o mga shotgun nga ilang giapod-apod sa tanang mga units, naka-prevent na gyud hinuon, na minusa na gyud ang paghuramentado. Although mahunong ang paghuramentado tungod adtong ilang gihimo nga murag binastos, murag og insulto. Karon pa to sa bag-ong panahon mo reklamo ato ang mga Muslim nga gibugal-bugalan ang ilang relihiyon, pero mo to ilang gihimo. Usik ig baboy. Kada huramentado, ilang iparis og pateng lawas baboy, ilang ilubong ang baboy. Ang uban, ang baboy ilag yung lutoon.
Unya ang luto nga baboy, ang mantikas baboy ilang ipahid sa tibok lawas sa huramentado. Aron ba lang yun pagpadangat sa mensahe nga maghuramentado mo, mausan ni among buhaton, among binastusan ng inyong mga pating lawas, dayo gunahag baboy, among ipuston og mantikas baboy ang inyong mga pating lawas. Muna gibuhat sa mga Amerikanhon sa ilang panahon. Ug ang ilang report mao ni menos pag-ayo ang mga insidente sa mga huramentado. So, ako nang gisgutan ang kasaysayan sa huramentado o ang kasaysayan sa paggamit sa kalibre 45 nga pistola o sa shotgun atol sa gubat sa mga Amerikano o sa mga Muslim sa Mindanao, aron pagpahinumdom nato nga atol sa gubat daghan kaayong mga istorya. Daghan maganing istorya atol sa kalinaw, unsa nagka-atol sa gubat. Unya, ang atong tendency mao nga mutuo dayon ta sa bisan unsa nga istorya nga motumaw. So pahinumdom ni nato nga sa di pa ta mutuo og bisan unsa nga mga sugilanon, bisan unsa kakaraan na ang mga sugilanon, bisan unsa kadugay na natong nadunggan ang mga istorya, hinaot muhimo ta og lakang, muhimo ta og mga mudangup ta og mga paagi pag-verify sa mga kasayuran. Karon abunda na kay ta og mga kasayuran, maka-access nata sa mga libro sa nagalilain nga mga libraries sa nagalilain kanasuran sa kalibutan. Maka-Google na ta sa tanang gikinahanglan nato nga mga kasayuran, makabasa na ta sa daghan kayo nga mga research documents nga available na online. Wa na gyud excuse ngano nga dili nato ma-verify kining dugay na kay nga mga kasayuran nga atong gituohan nga sakto pero posibleng dili di ay tinuod. O usa ni sa dili tinuod. Dili tinuod nga ang kalibre 45 nga pistola giimbento sa gihimo sa Estados Unidos aron patay sa mga huramentado, aron pagbadlong sa mga huramentado. Diha na ang kalibre 45 nga pistola sa wa pa maengkwentro sa Amerikanong mga sundao ang mga huramentado sa gubat tali sa mga Amerikanon o sa mga Pilipinong Muslim sa Mindanao. By the way, ang mga huramentado sa Mindanao sukol sab sa mga Hapones. Sa diyang niatake ang mga Hapones sa Mindanao, sila say target sa mga huramentado. Nalisang sab ang mga Hapones sa mga daghan sa kinapatay ng mga sundawong Hapones tungod sa mga huramentado. So tulo actually kalangyaw ang nahimong target sa mga huramentado, ang mga Katsila, dayon ang mga Amerikanhon, dayon ang mga Hapones, dayon pagbalik sa mga Amerikanhon na resume sab ang paghuramentado hangtod nga gigamit na tong kalibre 45 nga pistola nga na menos na pag-ayo ang mga casualties o kadtong paggamit og mga baboy, mga patayng lawas sa baboy, iipon og lubong sa mga huramentado. Apil to sa nakamenos pag-ayo sa mga insidente sa paghuramentado sa Mindanao sa niaging gubat. Hinaot dili na ta mo diretso pagtuo og mga istorya-istorya atong gamiton ang individual nato nga mga katakos. Doon nato man tay panahon, doon naman tay igo na nga kaantigo, doon naman tay igo nga mga kahimanan magtinabangay ta sa pagsusi unsay tinuod ining mga sugilanon nga dugay na kay natong na panunod gikan sa atong mga ginikanan. Aron isip training na lang nato aron nga dili na ta mo mabiktima sa umabot pang mga pagpangilad, umabot pang mga pagpanlingla, umabot pang mga pagpamakak sa mga naa sa gahom, sa mga nagpahimos sa atong nasod o sa atong katawan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw. Sa atong panahon, dayong kilom-kilom. Dili salamat Bing Bing Girl. Alimuot man Bing Bing Girl no dinhi sa atong bukid sa Konsolasyon.